atensyonan nga nagasunod ni nga itong nandang tulumanon oras sa grasya. Salamat sa Diyos nga ning kapunon ato na sa mga padayon ng atong nandang tulumanon. Ini kapunon dako kayo nga itong kagayunan nga makapamalandong sa Ginoo bisan pa sa kinabuhi sa mga bantugang tao sa milabay nga panahon. Adin atong nakita diya silang kinabuhi na sila nakabaton og madaogong kinabuhi. So atong matanaw dinhi sa unang Samuel kapitulo 17 ang madaogong kinabuhi sa usa ka tawo sa Dios nga nahimong maminatud-on sa iyang malagad sa Dios. Atong makita kung atong basahon kining 1 Samuel kapitulo 17 nga imong makita dinhi sa pinaka unang bersikulo nga itong makita karon sa bersikulo 4 hangtod sa 11 nga dunay dako kayo dinhi nga kalaban nga murag lisod masuklan sa unang panahon tungod kay kung imong itandi kini karon sa atong mga katawhan mura og lisod na pangitaon ni mga tawhana kaya ba nang 15 piece kapin ang gitas-o niini sa atong panahon karon pagkalag sa may makaabot og 15 piece nga ang ilang lawas murag maabot kini tag 3 kape. So murag dili man kinahanglan ni mga tawhana mo sa gisip kini sa atong biblical record nga usa sa mga higanti. Ang nabantog nga kalaban sa usa ka tawo sa Dios sa una mao kining nailhan sa unang panahon nga ginganlan og Goliath, ang champion kini sa mga taga-Pilistiyano. So kung imong tan-awon dinhi 40 ka adlaw ni siya nagsigit paghagit sa mga kasundalohan sa Israel ug nga iyang pakaulawan ang katawhang Israel sulod hindi pakaulawan ang katawhang sa Israel sulod sa 40 ka adlaw ipasipalahan pag yun niya ang Dios. At mabasa ang record niya na sa unang Samuel kapitulo 17 bersikulo 16. The Philistines came out every morning and evening and stood before the Israelite army. Goliath insulted Israel like this for 40 days. Pangimutan aon din ang iyang mga pasipala, sakit kayo. No? Sakit kayo. Kaya gani atong makita din nga ang mga katawang Israel nanalaw na. Higanti ilang kalaban. Kaya di rin ba siya nag-inusaran na higanti pero upat ni sila kabuok. No? Mga anak ni sa mga anak kanang kaliwat ni anak. So ato mabasa English man ning akong kidala karon nga Bible kay natay Cebuano pero bakit tugon naman pero ato lang kasama sa tantamin. Unang Samuel kapitulo 17 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 7 lang tamad. The Philistines had a champion fighter named Goliath who was from Gath. He was almost 3 meters tall. 15 feet. Goliath came out of the Philistine camp. He had a bronze helmet on his head. He wore a coat of armor that was made like the scales on a fish. It was made of bronze and weighed about 57 kilograms. Goliath wore bronze protection on his legs. He had a bronze javelin tied on his back. The wooden part of his spear was as big as a post. Para sa haligi ang kanang gunitanan siyang pagkaw. The spear's blade weighed 7 kilograms. So kanang blade sa iyang bangkaw, 7 ka kilo ang gibugaton. Ang iyang taming anekson, kung atong timan-an to, ang iyang lawas, 57 ka kilograms na bronze, taming anisong lawas. So naglakaw ni siya, lakaw-lakaw sa palibot sa tubangan sa sa kalaban ng mga sundalong Israelites na murag naka-BI-BI, kaya may kusupol niya lagi. Nga si David nitong panahon na kung imong tan-awon din sa record, maghatod lang ni balon pirmi dito sa
katawang Israel kay naamay sige panghagit nila og away pero di man sila makasuko lagi kun kay upat ka buok ning mga higanti usa nini si Goliath usa way nakasuko nila si David mo adto didto murag gusto lang siyang mutan-aw pero nadugay na challenge siya kay mura magpakaulawan niya ang Dios mo na nga ang sinultian ni David pan nakita nila nga musukol gyud no musukol gyud gani ato makita din nga kada adlaw sulod sa 40 dias ipakaulawan niya pag-ayo kining mga sundalo ng Israel nga mingon si David kinsa man ning tawhana nga tagalaing nasod nga mopakaulaw sa atong Dios nga buhi. Kuno si David mo'y midesidir pagsukol ang mga igsoong lalaki kay mga sundalo man pang iyang magsuon siya dili man sundalo batan-on pa man bata pa kayo si David wa sila manukol tong iyang mga kaubang iyang maigsuong magsundaluhan kay nasuko ning iyang magwang murag ilang tituan nga hambugiro ra kayo si David pero dili ni hambog niya dili ni hambog niya ay sukol magyud siya so atong nakita din nga ang iyang untang tumong dito paghatod kag balon pero nahagit siya ano na panghagit sa higanti nga si Goliath mo to nga iyang gisuklan so sa diyang may sukol na siya gikatawan siya ni Goliath Goliath unsa man ko pero ngay mo lang dadan og kana ang puspos sa mga taon tong yang armas o tong iya lagi katong iya lambuyo so urang gikatawan lang siya si ganti so siya tabidwa gid siya magkuan mo mahadlok yang ipadayon ang iyang pagkikaway ang iyang pagsalig kung atong tanawon ang record dinhi nagsalig gid siya sa buhi ni Dios mo man ay atong matun-an gikan sa record no atong nang mabasa dinhi sa atong text kung imong tan-aw na 4 hangtod sa 5 kunya imong hutdon pagbasa na ang hangtod sa 11 makita nimo din ang usa ka dramatic nga hitabo ug ang kadaugan nga nahitabo ato ra kong sulayan pagbasa ni mga igsuna the Philistines had a champion fighter named Goliath champion gini tay ilang si Goliath para sa mga Pilistino. He was from Gath. He was almost 3 meters tall. Ato mga dili mo kubos sa mga naan about 15 feet. Goliath came out of the Philistine camp. Di ka niya sa campus ng mga Pilistino. He had a bronze helmet on his head. Diktado pa yun. Kaya na ay helmet ang iyang ulo nga bronze. With a coat of armor that was made like the scales on a fish, it was made of bronze and weighed about 57 kilos. Goliath wore bronze protection on his legs. He had a bronze javelin on his back. The wooden part of his spear was as big as a post. Para sa ligi ang guritanan siyang bangkaw. The spear's blade weight of 7 kilograms. Ang kabugaton sa blade sa iyang bangkaw, 7 ka kilo. Kunya, ang iyang taming, lain pag ginagdala siyang taming, kay bukat mo ning taming. Lain pag yung tao. Each day, Goliath would come out and shout a challenge to the Israelite soldiers. He would say, why are you all, your soldiers, line up ready for battle? You are sole servants, and I am Philistines. So choose one man and send him to fight me. If that man kills me, you will become your slaves. But if I kill your man, you will become our slaves. So, ang challenge din kada adlaw balik sa Kristiyanong higanti nga, pagulaan ang inyong sundalo. Mag-iaway na ako. Ikon mudaog mo, mahimo mininyong ulipon. Unyag mudaog po ko, kamo ko'y mahimong ulipon. So, kada adlaw na sulod sa 40 dias, singgit-singgit ning mga tawhana o murag ang mga katawhang Israel ni panahon nanalaw na. Pagbisita ni David dito nga maghatod lang balon sa yang mga igsuon. Doon naman tulog ka mga sundalo igsuon din na challenge siya, nahagit siya.
Uning matud pa niya din ko nato ning basahon, matud pa niya kinsa maning tawhana nga pagpasipala sa mga katawhan sa Dios. Imuwas ang versikulo 16. The Philistines came out every morning and evening and stood before the Israelites army. Goliath insulted Israel like this for 40 days. So now, ato makita din unsay reaksyon ni David kung imo ning tan-awon sa unahan. Nahagit gid siya. Nahagit gid siya. Atong tan-awon sa 22. They been let the food with the man who kept the supplies. Then he ran to the place where the Israelite soldiers were and asked about his brothers. While David was talking with his brothers, the Philistine champion come out from the Philistine army. This was Goliath, the Philistine from Gath. Goliath shouted things against Israel as usual. David heard what he said. Katong iya ganun nag-isinggit lagi. Pagkuha mo tao din ang musukol na to. E kung mudaog mo, kami maulin po, pero kung kamoy mudaog, kamoy maulin po. Nga sa diyang gidad-anan ni David o sungkod lagi, sungkod o lambuyog, ikatawan si David ani. Matod pa rin sa makuiro. Bata pa yun ang milaban niya. Bata pa yun. So atong makita din ang pagsalig ni David tuas sa buhing Diyos. Wa siya magsalig sa iyang lambuyog. Wa siya magsalig sa iyang sungkod. Itong sungkod niyang gigamit lagi sa pagbantay sa mga karnero. Kundi misalig yun siya sa Diyos. Ganit na nasupo siya siganti, nagipasipalahan ang buhi nga Diyos. Kung ipasipalahan niyang katauhan ang piniling nasod ni Israel. Kundi nga atong makita sa history, sa tinuod nga kasaysayan, nagsangka yun yung duha. Ang higante na mao'y bayani sa mga dili magtutuo nga mga Pilistiyano o ang bata nga si David gawa pa gani mailhing bayani ni panahon na hinoon magbalantay siya sa kamiro naan siya daghang napatay nga mga leon, napatay nga mga bear, pero wagi ni siya babantog nga manggugubat. Pero tungod sa iyang paglaban sa iyang nasod nga dili gustong mapakaulawan o paglaban sa ngalan sa buhi nga Dios, ibarog siya atok sa higanti nga mao si Goliath. Remember, gawa ni maginusara si Goliath. Naapa ni siya mga kauban, mga upat ni sila higante. Pero atong makita din ni mga kitsunan nga kining maong higante sumalas kay Sayan samtang nag-away sila. Murag kasara. Naigo dahil siya sa katong usa ka bato nga gilambuyog ni David. Tabangan Diyos Ginoo si David, diha maging maigo sa sintrong agtang ni Goliath. Ito tumbahan ni Goliath. Patay si Goliath o sa igimo ni David. Igo na lang ikuha ang espada ni Goliath. Kung maura po igiputol sa liog ni Goliath, iwa man itaw si armas si David nga espada. Alang-alang mo gamit siya ng espada nga bata pa man siya. Isungkod na niya ng espada. Ang iyang naangdan, sungkod na yun taon nga igamit sa pagbantay sa karnero kung katong lambuyog nga mo iyang naandan paggamit sa samtang siya nagbantay sa karnero. Pero makita na ito nga posible nga kini si David na agini siya ay expertise po sa paggamit niya itong lambuyog o sa paggamit niya itong sungkod. Kung sa iyang nakita nga labing maayo nga mo iyang gamiton sa pagkakitaw ay mo iyang gigamit. Wa siya magamit yung espada. Tistingan magamit ang tanay hatag ni Haring Saul sa espada lagi kay gusto ni Haring Saul kay isubot is David. Gusto mo siya muaway. So gihatag ni Haring Saul ang iyang espada o ang iyang sapot sa pag-away, ang iyang business pagkasundalo. Pagkahari pa yun. So di man pwede kay bata pa man siya. Magsaguyod man itong iyang armas. Magsaguyod mo po itong iyang business. Niaway lang siya naturally sa iyang mahimo o sa iyang pinakamaayong kanang gitawag ka na bang muraog ka na ang absuelto siya sa iyang pangilog. Itong iyang gigamit, sungkod lang yun. O kining slingshot
lambuyog. So gitabangan sa Ginoo si David tungod kay ang iya man kong gibarugan ang paglaban sa Dios nga buhi. Siya nagigbatok ni adtong higanti nga maoy giisip nga bayani sa mga masimbahon sa mga Diyos ng mga taga-Kristiyano. So gito musikyat gitabangan gyud sa Ginoo si David mo kay nagsalig man siya sa buhi nga Dios. Wa gyud musikyat ang usa ka bato sa buyog dito gyud mo igo sa sentro ng Goliath. Pero patayan ni Goliath usa ra ka bato ang nakatama. Wa na gani sigundahit. So atong makita nga nadasig pod, man ato nadasig pod pagpakiglaban ang mga katawang Israel kay katulad ni bayani man to sa mga Kristiyano ilang timi pagkapatay sa maong sundalo nga ilang bayani nga mos Goliath, di action ang mga sundalo ng taga-Kristiyano di igugdan na pod sa mga katawang Israel. Dako kayo impact ni kung imong tan-awon. Dako kayo impact kay human mapatay ni Goliath nadasig natagaan na kung kaisog ang mga sundalong Israelitas. Kaya walang bata na lang patay si ganti naulaw sila. So ilang gigugdan katong mga kauban ni Goliath ng mga Kristiyano ugdagan sila napatay na itong adlaw. Pero resulta lang sa hagit sa kaisog sa usa ka bata. Bata pa man sa atong mabasa din sa English, boy pa guni siya. Bata pa. So kung mag-isgot ang boy nanay sa mga Jays pa ingon sa 14 anyos, no? Kung maabot ng 15 pero 17, ulitaw naman na uman naman kita siya. Sumuhi pa gyud siya. Apa nahimo na siyang bayani sa katawhan sa Dios. So, unsa may sekreto ni David? Mga igsoon kung himo tan-awon ang sekreto ni David. Kung yun sa niya pagdaong ni kaaway, ni-fight siya sa ngalan ng Diyos Ginoo. Mabasa mo na. 1 Samuel 17, versikulo 45. Natarog yung basahon. 17:45. Ini naman yung ilang away din. 1 Samuel 17:45. Ang Biblia nagpahayag na to kung sa sekreto ni David. Akong balikon 1 Samuel kapitulo 17, versikulo 45. Kung mo nang basahon litra po litra diha, iisgutan yun sa mga bersikulo na ang pagsalig ni David dito yun sa ngalan sa labing gamhanang Diyos. Atong basahon David said to the Philistine, "You come to me using a sword, spear and javelin." Armado po dito higante. Nagdapag yung espada, nagdapag yung bangkaw, nagdapag yun o kini ang hunting. But I come to you in the name of the Lord, all-powerful, the God of the armies of Israel. Makikaway ko nimo sa ngalan sa Ginoo lang, amatod pa niya. Sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan sa tanan. Makikaway ko nimo. Gigamit to niya usa ka bato nga yang tipigan sa iyang puntil, sa iyang bag. O yang gikuha. O misalig siya ang Ginoo mo'y mo gamit ni adto alang sa kadaugan. O nga iyang gidirada, iyang gitirahan si Goliath, pinagi sa iyang slingshot, lambuyog na sa Cebuano, puwerte laging dimalasa si ganti. O sara ka bato ang nakatama, tumba automatic. Patay, igo na lang si David may kuha sa espada mismo ni Goliath at moro po iyang yunay pagpunggot sa liog sa mong higante. Kung isa ka talaga sa sayan, nadili halos katuuhan sa mga tao. Kaya ba ng higante niya bata ray kalaban? Pero tungod sa tabang sa Ginoo, tungod sa iyang sekreto, nagmadaugon siya. Ano man, ang kadaugan magod igsoon, dili mahimo na sa tao kanunay kung wala ang Ginoo. Nahimo lang mga David. Okay. Itabangan siya sa Ginoo. Diya maghiganti itong kalaban niya. Pero tungod sa labing gamhanang Diyos, iblis kang heaven. Iblis niya itong usa ka bato ang ibala sa lambuyo. Ang pwede pataya sa iganti. Ano ito makita? Klaro nga niya. Ito magiling makita litra po litra sa
1 Samuel 17:45. Kung imong tanawon ang istorya ato nang gisugdag basa kanina sa 1 Samuel 17:11-12, murag pindot kayo ang pagka-plaster nini. Mala sa ito nang nakita, pwedeng ang buga nining mga higanti, kaya ba nang ang iyang bangkaw, ang kuptanan sa bangkaw, murag haligis balay? O nga ang blade sa bangkaw, ito kakilo ang hibugaton. Tumar maning blade sa bangkaw, bronze maning sa ilang unang panahon. O nga, ang iyang taming, pwede pag hibugata, kaya nailaing tao nga nagdala-dala sa iyang taming, napagili taming. Ang iyang lawas, ni putos pag yun bronze, may si David in taon, magbalantay las kamero, ang iyang gisaligan, lambuyog lang, katong sungkon. Ang gigamit sa pagbantay sa kamero. Tungod lagi kay ang mga Kristiyano ng higanti o ang paglalingin sa Ginoo, o may panalangin sa Ginoo dito sa mga higanti, napatay lang din siya sa kabata. Tungod ito tapusang adlaw sa bantugang higanti, nag-isip sa mga Pilistihano nga usa sa ilang mga gamhanang bayani. O may musukol ani sa ilang panahon, gani 40 adlaw na to sila sigig hagit-hagit dito sa katawhang Israel sa mga sundalo. Wa may manukol nila. 40 adlaw na pong ipakaulawan ang mga kasundaloang Israel, wa may musukol nila. Sige, paso-paso si Goliath ito, sige. Kung gusto mo, pagkuha mo ko sa ninyo, din nga mo barog, batok na ko, makikawin ako. Para kung mapildi mo ninyo, ulipon mo ninyo. Kung kamu ganyan mapildi, ulipon po muna ako. Nawa, kinitawag isukol. Kinirang manughatod o baon sa iyang igsuon ng mga sundalo si David, mo'y nakaako pagsukol si ganti. Kaya ba nang mingon si David nga, nung dili man tamo sukol, mga kuan man na sila lang. Mga sundalo man na sila sa langyaw nga nasod, o iya man na dili man totoo. Muning ang Diyos yun na nalangin ni David. Muna nga, midaog si David, batok sa higanti. Muna nga, nahimo ning maayong pagtulunan sa tanang nga mga magtutusukan pa sa una, hangtod karon. Kung doon na lang kay pagtuo sa Diyos nga buhi, bang imong pagpakiglaban ni ipaagi sa labing gamhanang Diyos, sa ngalan sa labing gamhanang Diyos sa mas himo ni David, malaugod yun ka. Sa atong panahon karon, wala na tayo kalaban nga sama sa kalaban ni David. Sama na itong kalaban nga actual yun, ng physical giant. Sa atong panahon, ang atong mga kalaban, kini ng mga problema sa kinabuhi. Usahay, mahimo po ning mga gigantis ng kinabuhi, kilisod mo na ito nito bangon. Pero ang sikreto ni Ani, samar po sa panahon ni David, na nagkinalantag pagtuo. Ang pagtuo ni David, ngayon akong pagtuo, wala nakadaog niya itong iyang kalaban nga higanti. Atong gamiton ang pinakamaayo na itong abilidad alang sa pagbuntog. Buntog sa kalaban. Manta karon mga minanglan nga magamit pag-espada. Ang labing maayo na itong gamiton karon alang sa atong mga kalaban espiritual, espirituanong na atong kalaban karon, ang pagtuo sa buhi ng Diyos. Sama kang David, nagpatibabaw yun din yung pagtuo sa buhi ng Diyos. Although nagkinahanglan pa siya na itong panahon ng mugamit og sungkon, mugamit og lambuyog, physical man itong iyang kalaban. Sa atong panahon karon ang atong kalaban, matupad San Pablo, ang atong kalaban, dili unod og dugo, dili espirituhanong panon. Gikan sa palibot nato, gikan sa kawanangan. So doon ay mga demonic host sa atong palibot karon na musulay sa aluya sa atong pagtuo. Kaya mo gamit sila og tao na mahimo pong demon possess karon sulayan ta, pero dili na nato kinahanglan pa nga mogamit og sungkod, mogamit pa tag espada, mogamit pa tag lambuyo. Atong kinahanglan karon ang pagtuo o ang atong armas karon, kinahanglan nga well acquainted kita sa pulong sa Diyos. Kaya sa ang kalaban,
ilang balit-aron ang pulong sa Ginoo. Ilang usbon ang pulong sa Ginoo nga mo'y atong isukaran sa itong pagtuo. Muna mga paagi sa kalaban. Aron pag-discourage na to, aron pag-uyang na to, aron dili ta makabarog sa atong gituon. Sama sa atong pag-ila sa paagi sa kaluwasan sa atong panahon. Atong ipangusgan nga ining panahon sa grasya. Ang tao maluwas pinaagi lamang sa pagtuo sa nakumpletong buhat sa Diyos dito sa Cruz Calvary. Pero may mga tao karon nga mubaliktad niya na. O nagtuo ka ng mga tao na gigamit na po sa kalaban. Gigamit na po sa kaaway. Aron usbon ang kamaturan na ginasukad ang atong kaluwasan. Ato na kung analisawan pag-ayo kining gisultis kasulatan na tungod sa atong panahon karon. Ephesians chapter 1, reading from verse 6, itandi kani sa 1 Corinthians chapter 15, verse 1 until verse 3, na din gisgutan San Pablo, ang may tungod sa sukaranan sa ato karong kaluwasan o kasigurugan. Ato ning tan-awon itsoon, kay nganong ako ning ginabalik-balik, kay din nagsukad ang atong kaluwasan. Ako kayo kung kinuha itsoon na ang panahon ni Mati nining tulungan oras sa grasya, di yun moadto sa peligro kung dili moadto sa kabulahanan sa pag-angkon sa kaluwasan mo bayad o sa pagkituban dito sa langit ng pulayan. Ito muna ay pinakadakong issue ngano nga niata karon ining programa oras sa grasya, alang gini sa kaluwasan sa matalusan. Karon ang matalusan maka siguro sa kaluwasan o mandam alang sa adlaw sa paglalim. Okay, pakli mo katubad kanan ko sa Efeso kapitulo 1. Tugod ang basa sa versikulo 6 hangtod sa unahan, itandi na ito sa naunang Korinto. Kapitulo 15. May akong basahan ng suot. Efeso kapitulo 1. Magsugod ang basa sa versikulo 6 sa English na version at wala nang baron suban. And this brings praise to God because of His wonderful grace that gave that grace to us freely. He gave us the grace in Christ the one He loves. Christ gave His life for us. He bled and died to make us free. Yes, our sins are forgiven because of God's rich grace. God gave us that grace fully and freely with full wisdom and understanding. Okay, ato ni hubaron si Buano. Ato pa diha o kining maong grasya nagdala kanat nagdalag pagdaig o paghimaya sa Dios tungod sa iyang kahibulungang grasya nagihatag. Ang maong grasya naghatag kanato kaluwasan na walay bayad. Iya kining gihatag kanato aron ang grasya ni Kristo makasidunggan. Christ gave His life for us. Si Kristo mitugyan sa iyang kinabuhi nga ni kanato. He bled and died to make us free. Yang giula ang nagpakamatay siya, yang giula ang iyang dugo aron maluwas kita. Yes, our sins are forgiven because of God's rich grace. Oo, ang atong mga sala napasaylo tungod sa iyang madagayaong grasya. Ini mo na yung modernong hubad karon. Pero kung atong tanawon ang hubad sa kining Cebuano nga niya hubad na, mao gyapon ang tumong pero medyo naay lahi na plastada. Pero ato ning basahon gyapon ning Cebuano karon, English man tong atong gihubad. Ang ay hubad na nga Cebuano karon din, yun sa ni pagplasta so bad ato gyapon basahon para nga masabtan nato pud ayo ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 8 niya tandi nato sa Efeso kapitulo 2 8 hangtod sa 9 na atong basahon ison. Niya ato gyapon tong tan-awon nang Korinto 15 onward stress ingon nga mo tidubukan sa mensahe atong kaluwasan nga gi-explain sa Ephesians chapter 1 o sa Ephesians chapter 2. Dila na ito doon pagbasa at isang kuhaon na ito ang dagko na punto din. Episo 1:6 sa hubad nga Cebuano na. Daigo na to ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya, sa iyang gasa nga gihatag
kanato pinaagi sa iyang inigong mga anak. Ay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako gayon sa grasya sa Dios nga sa walay sukod ihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. 9. Ipadayag sa Dios kanato ang pinagong laraw ngaya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Atong adto ang Episodos 8 ug 9 ingon diri. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Pero kung nato ni hubaron kinamatay Greek Bible sa litra por litra gid sa Griego, iyon di kay tungod sa pagtuo kamo nangaluwas na. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinaagi sa pagtuo. Dili kini sa inyong kaugalingong buhat, kundi buhat kini sa Dios. Aron walay bisan kinsa nga magapasigan. Mo ang litra por litra sa Grigong Biblia nga namatay Greek Bible nga gidadala din so. Nang pulong si Jesus minoy sa Greek na past perfect participle na. So it should be properly translated na tungod sa grasya kamo nangaluwas na. So kung isgutan nga ng pulong nangaluwas na, finished transaction na. Buhi pa gani, nakadawat na tas kaluwasan. Muna nga, kung mabot ang panaglalin, ingo na lang ta, kuhaon sa Ginoo, ingon ng mga linuwas, pinagis bala ang pangalan sa Diyos, ibutang sa dapit, nag-iandam alang sa mga linuwas. Muna nga, Filipos 3:20, ipahayag na ang atong pulianan, ang atong pagkalungsuran ng tuwan sa langit. Maklaro ko ginatanaw. Yun rin, apan ang atong pulianan at tuwa sa langit. O mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Jesucristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga may mayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmandog sa tanan. So pwedeng pawirpulan nato sa ding Elisa nagtanan ang lawas nga may mayaon. Yang lawas nga atong gamiton unya nga mo'y ihatag sa Ginoo nato niya ng adlaw, o man tong sama gyud sa lawas nga binanhaw. Sama gyud na itong lawas nga mo'y gigamit ni Kristo sa pagmando sa tanan. Nga naman, giusa naman ta sa iyang lawas. Ingon nga magtutuon, hiusan ta sa iyang lawas. Kung muna nga sa adlaw sa naglalim, tagaan ta niya na ng lawas. Sa karon niya patas lawas nga malatyon. Pero positionally, yandaman na tas Ginoo og lawas, dili malaki no mahitabo ni sa adlaw naglalim ni suon nga automatic na nibilin sa lawas. Atong gi-recognize ang pagpakiuban ni Ma'am Sofia Tamosa, ni James Sanchez sa atong Facebook Live, ni Ma'am J.D. sa Obon, ni Sir Reverend Gerson Bermejo, o sa kang Sir Muhammad Salama sa area sa Middle East, o sa kang Ma'am Merlin Reyes, o sa kang Jean Blanco, no? Senis Blanco, kang Jiki Tebes, kang Judith Remelito Baclayo, kang Jimima Buagas Mejia. Salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong Facebook Live. O hinaut ko nga ang Ginoo padayon na magpanalangin kaninyo o padayon sa magagamit kaninyo alak sa kausa sa mayaan. Di padayon ta igsoon. So ato nang tanaw kung unsa ang sikreto ni David, no, sa iyang kadaugan. Anong napatay gid niya tong higanti man to Goliath. Tapos ikaw ba mga higanti pero nadasig ang mga katawang Israel pagpatay pud niya tong higanti. Kaya ang gisugdan ni Goliath pagpatay itong usa ka bantugang higanti. Ilang ginihero sa mga Pilistiyano. Kanina ako nagisgutan sa unahan, 40 nag-adlaw ni siya siging panghagit at kaso-paso at tubangan sa mga sundalo ni Israel. Wagi nanukol. Ay gani, kigisuklan sa bata. Kuning inon ka bata, kay bata pa mga David ng panahon na. Gamit at laglambuyo kung sungkod sa magbalantes karnero. So, ulahan gina ining tao nga doon ay pagsalig sa Diyos, mabata ka man at tigulang,
ang Ginoo manalangin gyud kung maghatag og kadaugan. Mo ni hitabo sa kinabuhi ini ko sa kabata nga si David. Nahimo siyang bayani sa Israel, o nahimo siyang bantugan sugod nitong adlaw. Bata lang ipatay si Gante. Sugod nitong adlaw nahimo siyang bantugan, nailhan siya sa tibuok nasod, nahimo siyang ilado o nailhan po siya sa mga kanasuran sa palibot sa mga nasod. Kaya parang nadungog man. Nadungog man. Hindi patay lang sa bata ang bantugang higanti nga si Gulayat nga nagsigig panghagit sulod sa 40 adlaw 40 gabi at tubagan sa mga sundalong Israel. Nawagi na nukol nila ang nga may abot ng bata na si David. Kung mo'y nakiksangka sa bantugang higanti. In taon magpulos ang espada sa dagkong higanti. Kaya ba itong iyang espada o iyang bangkaw berarti matong dakuha. Ang bangko, kaya kung 7 kilos ang blade, yung espada, o man nung hindi, matana siya espada, apon siya jabilin, yung magamit. Panlanginan sa Ginoo, o sa lang itaon kabato nga lingin, ang sudsud sa ini ang puntil ni David. Sudsud lang sa puntil ni David. Kanya, giparisan itong labuyong. Ni-bless sa Ginoo, ayog yung impas sa usak ka bantugang higanti namatay lang pinaagi sa lambulong. Noon, nagamit gihapon ni David katong espada si higanti, kamo ra man gigamit ni David sa pagputol sa liog si higanti. Iya man siguro yun. O dayon nahimo pang exhibit ni David ang mga ulo si higanti sa kadaugan. Nahimo ni exhibit og mo tong nawa na nanukol nila sa mga kalaban. Tungod kay nadungog man, ipatay lang sa bata ang ilang bantugan hero. Bayani man to sa Pilistihano to si Gulayat, napay uban atong mga higanti nga iyang mga kauban. Pero pagkamatay sa ilang dako-dako, gibuklusan po sa mga sundalong Israelitas. Kaya murag natandog man ang ilang garbo. Bata lang kung patay si Ganti niya sila hinuon ng mga dagko na sila pa mga itong kasabaan to si David kay maghaturay lang itong pagkaon sa iyang mga igsoong sundalo. Kasabaan pa niya si David, magsigi man siya dito tanga kung tanaw sa maong higanti sa sigig paghagit. Unya, siya na mag-inuin ng usog. Ang tod ngawa na sila kapugong, bigan ang hari ng si Saul na kapugong, pinatiglapan, away na maging si David batok si Ganti. Kung sa kitistingan ni Haring Saul pagpagamit ang iyang sundalo ang iyang armas kang David, kito yung espada, di mangyapon makadaog si David, di taas naman. Di pagtistingan, pagpasulob ang iyang bisti, kay posible lang ito si David, binata na gito yung bisti, di igyapon magpulos. Ito nga, gigamit lang yun ni David, kung sa iyang pinakamaayo nga magamit karon sa yon ang tigat pagpatiguban. Mamayang naandan ang lambuyo, pura giyang gigamit. Mamayang naandan ang iyang sungkol, pura giyang gigamit. So, ang atong leksyon karon igsoon, kung sa labing maayo nimong nakita nga mo imong gamiton sa pagbuntog sa kaaway, pura gamita. Ayaw kung andoy nga itong dili nimo naandan. So, magtuon tas pulong sa Ginoo. Asang bahin nata na napansay na atong magamit aron ibuntog nato sa atong kalaban sa atong pagtuo, sa kalaban sa atong pagpangalagad. So atong gamiton ang pinakamaayong galamiton nga din mo'y atong andan aron atong magamit alang sa atong kadaugan. Mga leksyon atong makuha ikan sa kinabuhi ni David. Ang labing nindot diha tungod kay atong makita nga si David na gyud siya'y dakong pagtuo sa bulit na Diyos. Tawagin siya pagkaulawi. Itong mga higanti ang ilang Diyos ato kay Badman na ang katumantong mga bato hinimulas kamot sa mga tao. Mundo ilang mga Diyos kay itong mga Diyos sa mga taga-Pilistia. Pero kay Silas David, doon na sila buhit na Diyos. Ilang-ilang may nagbuhat sa langit at sa luta. Ilang-ilang may nagluwas kay lagikan sa kulit ng sa Egypto. O ilang-ilang amoy naghatag og power sa panahon ng ipatapok sila sa pulang dagat.
gipahubas sa Dios ang dagat o nga nabok sila sa malang dagat pinaagi sa Ginoo. Kinis David nakakaton gid siya sa dakong pagsalig sa labang makagahom nga atong giila nga Dios sa mga Dios, hari sa mga hari o Ginoo sa Ginoo. So ang impact sa maong kadaugan, mihimo pa og dugang kadaugan gikan sa kinatibuk-an nga nasod sa Israel o ilang gibuntok ang tibok nasod sa Pilistihanon, lakip na katong kauban nga mga higante. So no na magitay panahon aron atong padayonon ng atong pagtuon, wala man nga ako magaingon nga sa ngalan sa atong labaw makagahom uban sa atong kauban sa Pikas Lawak, sa kang engineer makiling sa Pikas Lawag o kang Ma'am Joan Solis Pelisilda, inisigyapon ng lagat sa Ginoo. Pastor Max Solis magingon usab sa makanunayon nagalaom kami may padagaya sa Ginoo ang grasya kalinaw sa inyong matag kinabuhi bisan pa sa inyong matag panahon. Okay, salamat.